RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Brian, 29 anyos, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipabook nga resort pero na-scam ko. Aron yung sabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Ma, long weekend man sun si Mana. Manglaag na ninyo. Oh, sige nak. Aron magkatapok-tapok sa tang pamilya. Sige ma. Mangita ko din ka resort ha? Oh, sige nak. Ay ka. Nindot lagi ni nga resort ning nigawa sa akong Facebook ay. Oh, nagpromo sila. Hay, kani. Murag malingaw yung mga bata din he. Ako ning patanaw nila. Hello, kanais. Nindot sa. Ganahan mo arita mag-long weekend? Sige, excited ko. Sige. Mag-book na ko ha. U-message ko sa page. Gisindan ako nila silang Gcash number. Oh, full payment yun ilang ngayo. Dili day for reservation lang. Sige na lang eh. Ako na lang yun yung bayaran ng full. Unsa na may balita si mong gibuok nak? Okay na ma. Fully paid na. Ha? Gibayran na ni mong full? Oo. Kay maumay ilang ipangayo. Oh, sigurado mong gid ka anak. Di tamas ka anak dong. Dili maoy. Official Facebook page man nila nga akong gichatan. Mas nakasave man ganit ta kay nagpromo man sila. Pila may nabayran ni mo tanan ha? 22,500 ma. Uy, kadako ba di ay uy? Sigurado gid ka anak dong.
Pag imong pa lang nako nga gibayaran akong full, naan na dyo'y pagduwa-duha si mama. Pero lagi, nagsalig man ko nga official Facebook page man sa resort ang akong gitsatan, kampantir ako. Unya, what's man? Ready na mo bakasyon? Ready na. Okay, let's go! Go. Ay, sorry sir. Pero wa may ngani mo nga naka-reserve din, he? Unsa? Manong wa man, ma'am? Nga fully paid man gani ko? Sa asa ka nag-book, sir? Sa website man ka ha? Dili, ma'am, sa inyong page. Uy, hala. Sa website naman mo dawat og booking, sir. O dili sad full payment ang among pangayoon. Reservation ra. Unsa? Unya, ma'am. Official Facebook page man to ninyo ang akong gitsatan. Sir, binilang ko sa imong number, be. Then, balik ka lang ni sunod adlaw, ha? Ako sa ning isend nga concern sa among head, ha? Oh. Ay, sige, ma'am. Unya, ma'am. Unsa na balita? Sir, I think usamo sa mga na-scam pinaagi sa among page. Unsa? Wasad mi kibaw kung kinsa pa mo'y nagamit sa maong page. Ug base sa among head, ubay-ubay na gid kuno mo nga na-scam. Pero mo refund naman kaha mo. Sorry kaayo, sir, pero dili ra ba? Ma'am, 22,500 dili nyo refundan nga inyong page mismo mo nang scam na mo? Binuang mo ng inyo? Nak, gipost gid nimo sila? Uma, binuang ning ila ma. Mayon ang daghan may bawo ma nga scam ning ila. Pila nakakataw ang na-scam nila. Ay, mausab. Ilabi na gyud nga, dako gyud ang nawa nimo. Awareness lang sa mga tao ma. Nga dili ang ayang magpataka ubok. Bisag official page pa ni ilang message. Sakto sab gyud nang imong gibuhat, nak. Basta ma. Mangita jud kog paagi mga mabalik akong kwarta. Hello? Sir Brian, ang sa resort ni sir. Oh, ma'am. Unsa na balita? Sir, pali akong take down sa imong post na Facebook. Kay kung dili, ang tag-iya na mismo mo imong kiha nimo. Unsa? Ako na hinuon mo gibaharan nila nga ikiha nga ako may na-scam. Mao nakanahon na ko nga unhan ako sila. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Fully paid na ako sa maong resort pinaagi sa pag-book sa ilang official page. Pero scam man di ay. Unsay paagi para makuha na ako akong kwarta og balik. Ikaduhang pangutana. Matod pa sa taga-resort nga basig usa kuno mi sa mga na-scam kay dili jud kuno sila mo dawat og booking pinaagi silang page. Sa website ra jud kuno. Pero wa ko magdahom ana kay official Facebook page yuto sa maong resort ang akong katransak. Unsay pa maagi aron mahibaw-an kung legit ba o dili kung asa kong pabook? Ikatulong pangutana. Dili jud manubag o mo refund ang maong resort. Kinsa may angayan namong i-report ani? Aron dili na makapangilad paglain. Ikaw o katapos ang pangutana. I-post na ako ang maong resort ug tawagan ko nila nang kung dili na ako i-take down akong post, ila ko nung kong ikiha. Unsay pwede nilang makiha na ako nga tinuod man ang tanan akong gibutang sa akong post. Palihog, tabahing tambagi ko kini ang akong suliran, Brian. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, ako karong adlaw ang muhatag ninyog tambag
tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, ang mga medical nga mga pangutanag, mga problema, naa, ako ang partner sa kahanginan nga mutambag ug mutubag ang inyong mga pangutana, si Dr. Rene Obra. And so, what are you waiting for, guys? Ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sa dyod ipadala nato sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Way mahay guys, kay lain-laing paagi gud ni kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Unsay importante ipadana ninyo, kuhag papel ballpen or ablihin ang inyong laptop, cellphone ba ug unsa, iPad, tablets, ipadana dinhi. No, kay nganuman dili gyud na nato kinahanglan suluhon ng atong mga problema. Naa ni ato ang programa, naa sa Attorney Elaine Bathan, naa sa si Dr. Rene Obra nga makatabang pa og tambag ninyo og magiyahan mo kung unsaon pag-approach, pagsulbad, pag-atubang anang inyong mga problema in life. So ay kagool, di magmika, di magluib, no, di magluya, bawal magluya, padayon lang gihapunta, no? Okay. Now, si Betty Moy atong letter sender taga Lapu-Lapu City. Congressman Ahong Chan ug Mayor Cindy Chan, kumusta mo tanan dinha? Hapit na ang Iron Man, no? Dinha sa Lapu-Lapu, moapil ra ba mig relay abot unsa ding makita ning katag ani. But congratulations and thank you for bringing sports tourism to Lapu-Lapu City, no? Kay daghan pong mga mudayo sa lain-laing dapit para lang mulumba dinha in Lapu-Lapu. And na-scam ni siya, speaking of, kay nagpabook siya og resort. Unya, nag-send og GCash number, mangayog full payment, agoy. No? Nagduha-duha pag ito iyang mama, mother knows best pag yun. Unya, kay morag. Na-scam yun, no? Nagibaharan pa siyang ikiha so unang pangutana. Fully paid na nako ang maong resort, pinaagi sa pag-book sa ilahang official Facebook page. Pero, scam di ay, unsay paagi para makuha nako ang akong kwarta balik. Okay, ato ning gi-double check, no? Pero wa man sa niya gisulti kung asa ni nga resort ug unsa pod kung legit ba pod to nga site. Kibaw mo guys, delikado, no offense meant na sa mga legit nga mga nag-advertise sa Facebook. Naagyod na. Dili pod ko moingon nga wa. Pero naasad ko'y ubay-ubay nga scammers sa Facebook. Naman gini scammers nga maghimo og official website nga i-check nimo sa Google. So, ako yung suggestion sa is that you be careful and double check please, no? Kung legit ba ni nga mga sites or dili, no? Kay kung pananglitan scam ni nga mga site, number 1, wa ni exist nga beach resort. Ga picture-picture anig dagat ug asa unya gi-post didto. Di ay tinuod. Or nag-copy og account sa usa ka legit nga beach resort, no? Unya ilang ingnon nga sila di ito unya mudawat og booking. Unya ending inig adto ninyo. Hala, wa di moy booking kay scam di ito ang inyong site, di ito ang official site. So you really need to be careful. Now, unsaon pagbalik, sometimes you can dispute it sa GCash. Kay GCash man imong gibayad, but there is a certain period wherein dapat nimo ma-dispute right away ang GCash. Usahay sad, naatoy portion inig, labo nagdako ang kantidad, di ba? Murang i-secure ang inyong payment. It's safe also kung moingon anak mo top up mo gamay, no nga tos GCash kay para in kasog scam ma-protected mo unya kusog makita mo butag I don't need protection. So ug mo click ganit tag I don't need protection basin maglisod tag kuha balik sa kwarta mo na. If you decide nga you will not need protection, dapat sigurado mo kaila mo sa inyong gipadalhan og GCash. Ikaduhang pangutana, matud pa sa taga-resort nga basig usa kuno mi sa mga na-scam kay dili gyud kuno sila mudawat og booking pinaagi sa page. Sa website ra gyud kuno mo na akong giingon kay kung mga legit na sila, di gani na usually mudawat og GCash, no? Tan-awon gyud na ninyo ang site unya. Usually gani bank transfer gyud na, no? Ang ilahang dawaton unya klaro gyud pud ang account nga mauna ang account.
pero wa gyud sila magdahom ana kay official Facebook page gyud kuno to sa maong resort ang iyang na-transact. Unsay pamaagi aron mahibaw-an kung legit ba og dili, kung asa siya mag-book. Okay, sometimes it's very difficult. Pwede gyud nga kung kibaw mo or ingon anak mo ka sure sa website gyud, and I agree because most resorts dili gyud na sila mo-book og Facebook kanang mga legit nga mga kanang naagi mga pangan nga resort nga rehistrado, dili na sila mag-book sa Facebook. Naa sila Facebook, naa sila web page nga maka-book ka professionally or registered na sila sa kanang mga legitimate nga booking sites, no? Pareha ng booking.com, Agoda, Klook, kana. Anha mo pag-book. Ayaw mo pagpataka og adto sa Facebook. Ay mo salig ana. Ikatulong pangutana, unless ma-double verify gyud ninyo, triple, quadruple, ikatulong pangutana. Dili gyud manubag og mo refund ang maong resort, of course. Kinsa may angay namong i-report ani aron dili na makapangilad og lain. Okay, better nga gi-report ninyo sa resort para makibaw ang resort nga naay ning copy ning gaya para mang-scam og laing tao, so that ang kaning resort makapost sila properly nga we don't book through Facebook, kunya ma-report pud na nila sa Meta. Kamo pud i-report pud to ninyong site dito sa Meta kay ingnon nga scam na siya, di ba? Pwede man ka mo report ana dito, or pwede sad nga mo report mo sa Cybercrime Division dinha sa Philippine National Police kay basin pa di ay og sige pa na sila unya mapa-bypass nato na sila atong paswayan, no? Ikaupat og katapusang pangutana, gi-post na ako ang maong resort o gitawgan ko nila nga kung dili na ko i-take down ang akong post, ila ko no kung ikiha. Unsay pwede nilang makiha nako nga tinuod man ang tanan akong gibutang sa akong post. So my question is, di ba ingon ka ni scam ka, so ingon sila nga dili to nila Facebook page or wa sila ni dawat. So basin you are exposing the resort unya ang imo ding ka-transact scammer. So basin sad no nga careful ta with what we post. Kanang mga ingon ana guys, di ta magpataka o post no kay makadaot man puta sa reputation sa mga kumpanya. I know naglagot ta, napungot ta, but that is not how to do it. Gusto ka i-report og klaro kay labo na ko ang katong kumpanya nga imong gireklamo wa to nang scam, na biktima pud to sila or gigamit ang ilahang account murag sayop sad gyud nang imuhang gibuhat, dili sa kumusugot or di pud kumo-advise nga sakto to. You should take it down, bahalag naglagot ka, and you should not make any defamatory or makadaot nga mga posts against them, labi na ugwa sila'y labot sa pag-scam sa imuha. Careful what you post, kay nagka-problema na ka, madungagan pa niya na imong problema. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.